Kung tigsubay kag Facebook, from time to time makabasa ka sa post na nagaingon, Happy birthday in heaven. Pero akong pangutana, giun sa pagsiguro sa nag-post nga ang iyang gigreet og happy birthday sa adlaw na tawhan niini na langit gyud. Sa kamodern sa panahon karon, ang information karon high-tech na kaayo kay halos sa tanang dapit doon na may internet, doon na piso wifi. Pwede ka maka-google kung unsa man ang gusto nimong mahibaluan. Pero bisan pa man ni ana, daghan gyapong tao ang wala kabalo, daghan gyapong tao ang wala masayod unsaon pagbaton sa giingon nga kaluwasan. Daghan gyapong tao ang wala masayod kung unsa ang langit, unya wala, daghan gyapong tao nga wala makabalo, wala masayod kung unsaon pag-adto ng ginaingon nga langit. Kabalo mo unsa ang worst case nga scenario ani? Kana bang magdahom ka nga maluwas ang tao pinaagi sa pundok o sikta o religion nga gipasilungan. Kaya ba magdahom ka, ang gigunita nimo nga pagtuo na kanang ginatudlo sa imuha, ilalom sa pundok imong gipasilungan, mao ang tinuod nga pagtuo. When it comes to salvation, dunay upat ka klase nga tao. Ako ining lison. Unang klase mao nga people who are not saved and are aware that they are not saved. Doon na kunoy mga tao nga dili gyud luwas, kabalo pud sila nga dili sila luwas. Ang ikaduhang klase sa tao in terms of salvation kanabang people who are in the state of grace but they are not sure that they are saved. Na unsa din ng grace? Usa ko mo palayo. Unsa ng grace? Ang kanang grace gani kung sabton mo na siya usa ka pabor, usa ka divine favor para sa tao nga walay angay. Ug mao lang gina siya ang bugtong paagi aron ang tao makabaton og kaluwasan. Now, ang ikaduhang klase sa tao kuno in terms of kanang salvation kana bang people who are in the state of grace naa sa estado sa grasya, buot pasabot luwas na siya pero dili siya sure kung luwas ba gyud siya. Ang ikaupat nga klase sa tao mao kini mga tao nga people who are in the state of grace and are assured that they are saved. Kana bang mga tao nga nakabalo nga naa sila sa estado sa grasya, unya sure gyud sila nga naa sila sa estado sa grasya o sigurado sila nga nakahupot na o nakabato na sila sa giingon nga salvation. Ang ikaupat nga klase sa tao in terms of salvation mao nga na yung mga tao, people who are not saved but they think that they are saved. Mo ni ang worst nga tao. Nag-assume sila nga luwas sila bisan tinuod dili. Nag-assume lang. Madali upat klase nga tao. Ang unang tao katong kabalo sila nga dili sila luwas pero wala sila pakialam kung luwas ba sila o dili. Ang ikaduhang klase sa tao mao nga naana sila sa estado sa grasya na luwas na pero dili sila sure kung luwas ba gyud sila. Ang ikatulong klase sa tao mao nga naa sa estado sa grasya, naana sa kaluwasan na kagunit na ug sure sila nga luwas gyud sila. Ang ikaapat mao ning kuan. Nag-assume lang. Nag-assume sila nga luwas pero ang tinuod dili gyud sila luwas. Daghan ni raw panahon na. Now, unsa ang ginaingon sa Bible? Atong basahon ko na ang mga Biblia diha. Proverbs chapter 14 verse 12, no? Panultihon 14:12. Unsa giingon diha sa Binisaya akong basahon? Adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niini mao ang dalan ngadto sa kamatayon, no? Kana bang usahay mag-assume lang ang tawo nga sakto na yang gibuhat. Na bang feeling niya okay na tanan pero ang iya din gisuway mao ang dalan ngadto sa kamatayon. Now, kung kamatayon ginahisgutan sa Bible, dunay duha ka klaseng kamatayon. Kini ang ginaingon nga
physical death, no? Kana mamatay ka, no? Kana bang kabugtuan ka sa gininhawa? Ang ikaduhang kamatayon mo ang katong ginaingon nga itambog sa linaw nga kalayo mo to ikaduhang kamatayon. Mo ni ginaingon sa panultihon 14:12. Adunay dalan nga daw matarong alang sa katawo apan ang katapusan niini mo ang dalan ngadto sa kamatayon. Wrong assumption ba? Ultimately in the end ay dili mao yang gihuptan, dili mao yang giagian. No? Mo ni atong bantayan. Naunsa ba gyud ang paagi para maluwas ang tao? Si kinsa man ang makahatag og pasalig aron nga ang tao makabaton sa kinabuhing walay katapusan og maluwas. Sa una na ko mga videos, no? Ako na napahayag siguro, nakabasa na mo, nakadungog na mo, no nga, naay false hope sa mga bakak nga paglaom ang katong pag-ampo, pagpamisa para sa patay, no? Now, kinsa man nun ang makahatag sa pasalig, sa makadaghan ako na na-post sa social media, no? Ang pari ba nga nagmisa sa patay, sure? Ang nagnubina ba sa patay nga mananabtan, sure? No? Kinsa ron na makahatag sa pasalig kung unsaon ang paagi sa kaluwasan. Now, una ta muadto sa pasalig kung unsa gyud ang kaluwasan. Ato unang tan-aw ni mga pipila ka pagtuo nga gina-consider nga bakak nga pagtuo false hope. Ang unang bakak nga pagtuo in terms sa kaluwasan mao ang ginaingon nga universalism. Universalism. Unsa man ning universalism? Ang universalism usa ka pagtuo nga ang tao maluwas og malangit gyud kung mamatay na. Kaning universalism pagtuo ni nga ang tanan malangit. No? Kaning mga punduka nag-exist ni ron, no? Nga nagtudlo sila og nagtuo sila na ang tao once mamatay malangit gyud. Nag-assume sila na ang tanang tao ipakamatya ni Kristo o giluwas ni Kristo o ultimately maluwas. Unsay pamaagi para maluwas? Kana lang mamatay. Basta mamatay luwas. Mao ni ang pagtuo sa universalism. Pero kung tan-aw nimo siya sa Bible, imong tun-an, imong sabton, imong masabtan nga dili tanan maluwas. Ngano man? Maghatag kog isa ka verse ha. Hebreo 9:27, no? Hebrews 9:27. Og ingon nga nakatakda nga ang tawo mamatay sa makausa ug human ni ana mao ang paghukom. Now, kung ang tanan maluwas pa, nganong doon na may gikatagta nga paghukom human ang tawo mamatay? So dili tinuod ang pagtuo nga universalism nga ang tanang tawo maluwas. Klaro sa Bible nga dunay ginaingon nga dagat-dagatang apoy, linaw nga kalayo nga dili mapalo nga itambog didto unya katong dili mabasa sa basahon sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. So dili gyud tanan maluwas. Sayop ang pagtuo nga universalism. Ngano man dunay gikatakda nga hukom ang Dios. Pagahukman sa Dios ang tao unya ang dili iya sa Dios papahawaon sa Dios gikan sa iyang atubangan ug itambog sa kalayo nga walay pagkapalong. So kanang mga nagpatuo nga ang tanan maluwas, no, piki na, no, false hope na. Kay dili gyud tanan maluwas. Ang ikaduhang false hope mao kining ginatawag nga legalism. Unsa man ning legalism? Ang legalism mao ang pagtuo nga ang tao maluwas pinaagi sa pagbuhat og mga maayong buhat. Kana bang nagtuo nga maluwas pinaagi sa good works, no? Kana bang ang idea pwede nga ang kaluwasan makuha sa pagbinuotan, no?
gihimo nilang puhunan ang ilang binuhatan aron makasulod sa langit. Bisan ako sa una mo ni kong pagtuo, basta magbinuutan lang ka, di lang ka mag dinautan, inigtimbang sa timbangan, kung mas bugat imong pagkamaayo, imong binuhatan nga maayo kaysa dautan nga buhat, makonsidera og malangit, daghan ta ana, no? Pero sa una ra ko nagtuo ana, diha nagtuo ko sa Bible, nasayop din ang pagtuo ha. Ano man unsa ingon sa Bible, no? In relation sa atong binuhatan nga nagtuo ta nga maayo. Sa sulat ni Isaiah 64, no? Verse 6, no? Matud pa, nahisama kaming tanan sa usa ka hugawng butang ug ang tanan namong mga maayong binuhatan sama lamang sa hugawng trapo. So, ang kanabitang ginatuuhan nato nga maayo natong buhat para di ay sa Dios, hugaw lang na siya nga trapo. Sa atubangan sa Dios, sama lang sa hugaw nga trapo ang atong binuhatan. So kung ang atong maayong binuhatan, hugaw nga trapo lang para sa Dios, unsaon man pagkaluwas nimo pinaagi sa imong hugaw nga trapo. Sa ato pa dili pwede na ang imong maayong binuhatan na ikaw ra po yung nag-assume nga maayo to, mo imuluwas nimo. How about kanang magtuman ta sa kasuguan o kanang ginaingon nga 10 commandments, balaod, tumantag balaod, pwede ba ta maluwas ana? At one point, dunay miduol kang Jesus, no? Nangutana, unsaon pagbaton og kinabuhing walay katapusan? Gi-point siya ni Jesus ngadto sa balaod. Matod pa sa maunang utana, yun siya, nabuhat na nako ng tanan. Nabuhat na nako ng tanan. No? Pero, ang question, doon na ba'y maka-perfect na to? Unsaon pagbuhat ng giingon nga 10 commandments? No? Kaya ang essence sa pagduman sa balaod, kung sa balaod ka moagi, is perfection. Oh, perfection. No, naabay makabuhat nato sa pag-perfect sa 10 commandments. Buta ko sample unsa ang ikaunom nga commandment? O mapitok-pitok pa ng mata nato unsa ang ikaunom commandment. Wa gyud ta ka memorize unsa nang 10 commandments. Pagbuhat na ng 10 commandments, kinsa ba nato wala nakapamakak? At one point sa itong kinabuhi, nakapamakak yun ta. No? Ang kuyaw manggod, kung sa balaod ka mo agi, dili jud ka makaabot sa giingon nga perfection. Dili nimo mabuhat with perfection ang tibuok na intent sa balaod. Di na pwede nga kanang, let us say, sa 10 commandments, mga 7 out of 10 imong ma-perfect. No? Kanang gutong idea nga kung matumal lang nato ang at least more than half sa 10 commandments, okay na ta. Langit na ta. In our lifetime, murabag kanang nakahimo tagbas daghan nga good kaysa maayo, okay na ta. Pero unsa ba ang giingon sa Bible bahin ana? No? Matod pa sa sulat ni James o Santiago chapter 2 verse 10. Si bisan kinsa nga nagtuman sa tibuok nga kasuguan apan nakasupak bisan sa usa lang kabahin niini, nakalapas na sa tibuok nga kasuguan. Subot pasabot, dili ka pwede masipyat bisan usa. No, balik ko na ko kaysa ba nato wala nakapamakak. So of course kitang tanan nakapamakak at di na siguro at one point kung dili sa makadaghan. So, in principle, kung nakapamakak ka, considering nga sama nga nakasupak ka sa tibok balaod, kung nakapamakak ka, sama ra pod nga nakapatay ka.
dapat ma-perfect man nimo. So kung nasipyat ka, parehas ra ang imong silot. Kay perfection man dapat, no? Unsay ingon ni Pablo sa iyang sulat sa Galacia, Galacia 2:16. Apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuoman kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang last na statement ni Pablo diri sa verse 16 sa Galatians chapter 2, kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. So dili day ka isipon sa Dios nga matarong bisan pag magtuman ka anang balaod. Wala man mo maka-perfect. Kaya perfection man ang kinahanglan. Right down to the very intent of the law sa kinatibukan nga balaod, dapat imo nang mabuhat nga perfection, wala intention. Kung ang intention nimo sa pagbuhat og maayo para lang makalangit ka, then imong gi default ang intention. Kaya dapat mamuhat man ka with love para sa uban. Ang problema karon kay imong intention pagbuhat sa maayo para man lang suklian ka. Dapat dili man ka muhulat og sukli kung magbuhat kag maayo. Ato pa, nawala ang essence sa pagtuman sa balaod. It should be done with love. Ang kana bang walay self-interest. Karon kay gusto man ka suklian, gusto man ka nga makadawat o ganti sa iyong pagbuhat og maayo, then nawala ang essence sa law. Dili ka pwede isipon sa Dios nga matarong pinagi sa pagtuman sa balaod. Dili pwede. Gawas nga kini nagkinahanglan og perfection. Kung masipet ka sa usa ka sugo, then sama ra nga nasipet ka sa rest nga sugo. So kung nakapamakak ka, sama ra nga nakapatay ka. So dili ka pwede nga maluwas pinagi sa paagi nga legalism. Dili ka maluwas sa imong pagbinuotan. Ato pa yung palawman eh. Ano makaingon man kang buotan ka o mayong tao ka? Unsa ba imong standard? Makaingon ka nga mayong tao ka, kay gi-compare nimo imong kagalingon sa katong imong pong gituohan nga daotan. Sa ato pa, na kay gisaway nga tawo ingon nga daotan para nga ikaw makaingon sa imong kagalingon nga maayo ka. No? Maayo kong tao kay wala man ko nangawat, wala man ko na priso, walang kamasakti. Dili ko parihaan aniya kay libakira. Ang imong standard karon sa pagtawag sa imong kagalingon nga maayo is imong harapon nga standard. Itandi daw ang imong pagkatao, tandi sa kung unsa ang ginaingon sa Bible, sa pulong sa Ginoo. Himuha daw nga sa amin ang pulong sa Dios. Unya tan-awa imong kagalingon, dili ba ka maulaw? Kung moingon kita nga good ang atong pagkatao, sama ra nga nagpaka-Dios ta. Mo nay garbo, mo nay pride. Unsa ingon ni Jesus, no one is good but God. Dili man ka Dios. Sa tuo pa, dili ka mo qualify nga tawgon nga good. Busa ayaw tawag nga good ang imong trabaho. Kay dili man ka good, unsa man ka, automatic bad ka. So basically, man is bad. Tungod kay naa siya sa fallen nature. And nothing good will come out of bad. Basic man na. Mo nang ginaingon ni Isaiah sa 64:6 nga ang atong mga maayong binuhatan sama ra sa hugaw nga trapo. Okay, basically ang tao dautan due to our fallen nature. So dili ta pwede nga malangit pinaagi sa tayong sa atong maayong binuhatan kasi tinuod lang dili man ta maayo. Ang ato ang heart, grabe ka wicked. Matod pa sa Bible. Busa ayo sa ligi imong feeling nga maayo ka. Kaya sa tinuod lang, dili ka maayo. The moment nga moingon ka nga maayo ka, that's pride.
Muna siya ang unang sipyat ni Satan. Nagtuo siya nga maayo siya. Now, napailain nga false hope sa salvation. Kining giingon nga sacerdotalism. Unsa ito'y una ganiya? Universalism kato nagtuo nga maluwas tanan. Ang ikaduha nga sayop nga pagtuo katong legalism. Unsa ito? Kana bang nagtuo ka nga maluwas ka sa imong pagkamaayong tao, maayong binuhatan, which is dili gyud. Ang sacerdotalism mao kini ang pagtuo nga ang kaluwasan makuha pinaagi sa pagpasilong og usa ka reliyosong pundok. Oy, diridaan. Daghan na sipyat. Ano naman? Daghan man nato nagtuo nga maluwas ta pinaagi sa tong gipasilungan. Mabitaw na ko kabantay mo na ako. Wala jud ko mag-advertise sa akong gipasilungan. Kay dili man na mo'y makaluwas. No. Now, kung ang imong gipasilungan mo claim nga makaluwas na mo ang pundoka, then kanang pundoka automatic nga kulto. No? Unsa ning sacerdotalism? Kini nga pagtuo nagatuo nga ang kaluwasan makuha sa pinagi sa pagpasilong sa usa ka reliyosong pundok. Kini pod ang pagtuo nga inubanan sa pagtuo nga ang kaluwasan makuha pinagi sa mga ritual o mga seremonya. Kana bang nagtuo ka nga maluwas ka pinagi sa pag-participate sa mga ritual, pagpailalom sa mga sacraments. Namo man atong pagtuo. Basta mas makasubay lang ta sakramento sa atong gipasilungan, aluwas ko. No? Kana bang naapay mo officiate bitaw? Mo pataliwala para ka nga maluwas? Atong butang example para concrete. Sa mga ritual sa simbahan nga Roman Catholic, na ritual. Kasi nag-officiate ana. Pare, basta na gani mediator pag yun. No? Sa mga ritual, seremonya, no? Muna'y sacerdotalism. Dili na makaluwas, false hope na. Usa na diha ang pagbuhat bitog mga buluhaton o steps. Kana maingon nga, kani ang step 1 para maluwas ka, kani ang step 2 para maluwas ka. Basta na yung mga stepping na itudlo para maluwas ka, automatic kulto na. Dili dyan na tinuod, no? Ano naman? Og reliyoso day maluwas ka, kanang kada Domingo ka simba. Maluwas day ka. Sa una, no? Magsimba gani. Kung maabot sa reading sa Matthew chapter 7 verse 21, mahadlok jud ko ana nga verse. Sa una, nakaingon jud ko nga siguro kung reliyoso ko, kung makasimba ko, makadaghan, malangit ko. Pero kung basahon na gaini nga verse, grabe ko makahadlok ba? Kani nga passage, Matthew chapter 7 verses 21 to 23. Naon na reliyoso na gini ha? Dili ang tanan nga nagatawag kanako og Ginoo maapil sa paghari sa Dios. Kasi nag-istorya ani. Si Jesus mismo nag-istorya ani. Muna istorya ha? Dili ang tanan nga nagatawag kanako og Ginoo maapil sa paghari sa Dios. Ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit mao ang maapil sa iyang paghari. Sa adlaw sa paghukom daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba sa imong ngalan gisugilo namo ang imong pulong? Giabog ang mga daotang espiritu o gibuhat ang daghang milagro. Unya moingon ako kanila, wala ako makaila kaninyo, palayo kamo kanako, kamo nga nagabuhat og daotan. O kuyaw na ni mga tawo nagisputan diri ba? No naman, no? Nagasugilo na sa ngalan sa Ginoo, nagaabog ng mga demonyo, nagbuhat og daghang milagro, kuyaw na ni. Pero sa ingon,
Dili tanang tao nga sama ni ini unya apil sa paghari sa Dios. Mo ni kuyaw. Busa dili nato kasaligan atong pagkareliyoso. Bisa pag matuman tanang sakramento diha. Sa mga sakramento diha, sakramento sa baptism, sakramento sa kumpirma, sakramento sa kumpisal, Eucharist, basta mga ritual, mga sakramento, mga seremonya, dili na tinuod nga maoy makaluwas. Sacerdotalism ang tawag ana ug kana usa sa mga false hope of salvation. As we can see, ang kaluwasan wala nakadepende og dili pwede ipaagi og buhaton sa kaugalingon nga paagi nga relihiyoso, no? Bisan asa sa kasulatan, bisan asa sa Bible, ang role nato nga mga tao nga nasa fallen nature luwasonon ra gyud, no? There is nothing we can do, even religious acts ang makaluwas nato gikan unya sa kapungot sa Dios. Muna ayaw saligi mo pagka-religyoso. Ayaw pod saligi mo galingon nga buutan ka kasi tinuod lang dili man pod. Dili man ka mo pasar nga good kay dili man ka Dios. No? Kung nagtuo ka nga makaluwas imong binuhatan, sayop ka. Kung dili makaluwas imong binuhatan nga imuha, samot na di ka kaluwas sa uban. Mabuhay na akong previous nga pamahayag, ang kanang pag-ampo, pamisa sa patay, dili gina makaluwas. Kipatay naman to. Di gani ka kaluwas mo galingon, maluwas pa nimong uban sa pag-ampo. Dili pwede. Matod pa sa Bible. Now, mao to ang mga false hope. Unsa to? Universalism, legalism, sacerdotalism. Dili to pwede nga muluwas nimo. In other words, wala kay sarang mabuhat para nga maluwas ka. Dili pastor makaluwas nimo. Dili pari makaluwas nimo. Dili sakramento makaluwas nimo. Dili simbahan makaluwas nimo, dili pundok. Busa ayaw pagtuo na maluwas ka anang mga butanga kung mao na ginatudlo nimo. Ang magtudlo ana automatic kulto. No? In light sa kung unsa ang ginaingon sa Bible. No? Now adto ta sa kadang tinuod nga paagi sa kaluwasan. Makapangutan na mo, masiguro day nga malangit. Of course masiguro eh. Now, butangan to sample. Kung estudyante ka, kano sa amang ka magtuon para mo pasar ka? Before the exam or after the exam? Of course, magtuon ka prior sa examination. Kaya kung human pa ka sa exam magtuon, katong imong wrong answer pag-exam nimo, dili naman to mabalik. Basic na siya. So, samtang buhi ka, dapat masiguro nimo kung luwas ba ka, kung gusto jud kang malangit. No, kisama sa pamahayag sa ni Agi, katong atong gibasa bitaw nga Job chapter 16:19-31, wala na may balhinay kung asa ka mamatay. Wala may purgatorio. So, samtang karon pa lang daan, samtang buhi pa taga ginhawa pa ka diha, siguro kung malangit ba ka, kung gusto kang malangit, gusto kang ato pa sa tabitang atong sample ganyang, way pakialam kung malangit magdili, luwas magdili, ayaw pagpakabana. Pero, ang Bible nag-warning, sa oras nga matambog ka sa impyerno, magkagot imong ngipon o mag-antos ka pag-ayo sa walay katapusan didto unya sa linaw nga kalayo. Mao to unya ang imuhang ikaduhang kamatayon kung dili ka magpakabana karon sa imuhang kaluwasan. Now, atol sa gabi nga si Jesus kana bang nanuguntugon na namilit sa mga tinun-an kay hapit naman siya ato ilansang sa cross, no?
nangutana si Tomas niya, no? Si Tomas, si Thomas, nangutana, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ikaw moadto busa, unsaon man namo pagkahibalo sa dalan. Nga man si Jesus ato nga, ako mahapit na mobiya ninyo, pero kabalo mo kung asa ko padulong. Si Thomas, galibog, yun siya nga, Lord, wala may kabalo asa ka moadto. Saan mo pagsunod nimo dito? No? Wala may kabalo sa dalan. Si Jesus mitubag niya, ako mao ang dalan. John 14:6 niya. Ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. So, direkta ang tubag ni Jesus kang Tomas. Kay si Tomas naglibog mo asa agi asang dalan. Ang tubag ni Jesus sa iya direkta, direct. Sa kung unsa ang inquiry ni Tomas, si Jesus daw ang dalan matod pa niya. Ako ang dalan. Miingon si Jesus nga ako ang dalan. Wala miingon si Jesus nga ako ang usa sa mga dalan. So, gipasabot ni Jesus nga absolutely sa iya lang ka moagi. Ato pa dili ka moagi sa katong religion, dili ka moagi sa sakramento, dili ka moagi sa ritual, dili ka moagi sa pari, kung dili moagi ka kang Jesus lamang. Kaya wala man daw makaadto sa amahan, gawas kung dili agi niya. No? If and only if, muna kondisyon, gawas kung kang Jesus ka moagi, dili ka malangit. If and only if kinulong absolute nga kang Jesus ka moagi. Mabitan na kung maingon na imong gipasilungan, kung maingon imong religion, na kanang pundo ka makaluwas, din automatic kulto. Ano naman, si Jesus na imong religion? No. Si Jesus lang ang dalan, dili ang religion. Dili ang religion, dili ang pundok, dili ang sakramento, kung dili si Jesus lang. No? Akong question, kinsa man ni nga Jesus? Imo na ba ning nailhaning maong Jesus nga nag-ingon nga siya lang mao ang dalan? Imo na ba na sinati? Imo na ba ni naila-ila? Mao ni problema. Basig lahi nga Jesus na imo nailhan. Basig imong Jesus nga nailhan, kanang taas og buhok ng burag babaeng bungoton. Oh. Kanang naglibog ka kung puti ba o itom. Ang gilansang sa cross puti, ang napasa sa cross itom. Oh. Asa may tinuod ana ron. Oh, klaro ha, kung kinsa na nga Jesus imong nailhan. Kaya isa raman ang Jesus nga giingon sa Bible, isa raman. Una nga daghan nato nalipat ba sa mali nga pagtuo sa false hope, kaya ang Jesus nga to nailhan is not the Jesus of the Bible. Ingon si Jesus, siya lang ang dalan ngadto sa amahan. Na mayon na pod nga, ay, agi dai mi kang Mary. Kang Mary na po ta agi para makaadto kang Jesus. Ingon nga, to Jesus through Mary. Na pwede di ay, kang Maria ka agi. Kung sa ingon ni Jesus sa John 14:6, I am the way, meaning the only way. No? Walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi ka nako, gawas kung agi ka nako. So absolute nga kang Jesus ka moagi para nga makaadto ka sa Dios amahan nga naa sa langit. Doon sa ingon ni Jesus sa laing bahin sa John 6:44, ingon siya, walay makahimo sa pag-ari kanako gawas lamang kon siya ganuyon sa amahan nga mao ang nagpadala kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. So, makaduo lang ka kang Jesus di ay if and only if dalahon ka sa Dios amahan ngadto kang Jesus. So sayop ang pagtuo nga to Jesus through Mary. Kasi Mary, dili man mao ang amahan, dili man po Diyos si Mary. So, ang makadala sa kaluwasan sa tao, maurag yun ang Diyos. Kay si Jesus man ang dalan, padung sa langit, kinahanglan nga dalaon ka sa amahan ngadto kang Jesus para nga madala ka ni Jesus ngadto sa amahan sa langit. Kita nimo? So, dili ato masabtan nga ang kaluwasan buhat di ay sa Dios. No?
Salvation is through Jesus by the Father. Libog, no? Kini pag-emphasize lamang nga wala kay sarang mabuhat para maluwas ka. Ang imong kaluwasan nakadepende lamang gyud sa Dios. Ang kaluwasan dili pinaagi sa pagbuot sa tao, no? Kaya ang kaluwasan exclusive. Exclusive. Unsa exclusive? Kana bang walay laing mubuhat? Exclusive. Absolutely. Iya lang gyud sa Dios. Mao na nga dili ka maluwas sa imong kaugalingong pamaagi. Samot nga dili ka maluwas sa pamaagi sa uban. Samot nga dili ka maluwas sa religion nga imong gipasakupan nga naman. Ang kaluwasan absolute ug exclusive nga buhat nga iya lamang sa Dios. Ang kaluwasan pagbuot sa Dios. Mao nang gitawag nga grasya. Kay pagbuot sa Dios unya ihatag sa tao nga walay angay. Nganong wala may angay? Kay makasasala man. Tungod sa grasya, maluwas ka. Ang problema na itong mga tao, wala man takasabot kung unsa ng grasya. Kaya kung maghisgot gani grasya, atong nasabtan ng grasya, kutob raman sa kaon. No? Ay, salamat sa grasya. Sa grasya hagod, kaning pagkaon. Kutob raman ta sa kaon. Muna pagsabot sa grasya. Wala ta makasabot nga ang grasya di ay usa ka pabor. Usa ka pabor para nimo, para nako nga makasasala kay walay angay gihatagan sa pabor. Mao na grasya. Kung angayan ka, dili na grasya. Suhol na. Compensation. Kay dili man kaangayan, dili grasya. Maabay tayo ng sayop nga moingon ka nga si Maria walay sala tungod kay puno sa grasya. Puno sa grasya si Maria, natural. Kay makasasala siya, gipaboran siya sa Diyos. God has given her much favor. Mo nang full of grace. Kay bisan makasasala, kay naa sa fallen nature nga tao. Gigrasyahan. Amo na siya. Ang grasya, exclusive na siya para sa mga makasasala. Now, kung ang kaluwasan grasya gikan sa Dios, ang kaluwasan di ay usa ka gift. Kay gift man regalo. Kung bayaran ni muna dili naman na regalo. Regalo libre. Mao na siya. Dili nimo kayang bayaran ang kaluwasan. Dili. Kaya kung pwede pa bayaran ang kaluwasan, maghinambugay ta ba? Tinuod lang. Makaingon man ka nga, mas buutan jud ko nimo, uy, dapat malangit ko. Mahimo ka hambugiro kung maluwas ka sa imong tawhanon nga paagi. Maluwas ko, uy, sugod ko. Di ba? Maluwas ko, uy. Nagpakaon ko kuan ba? Mga 50 ka bata. Yung po isa nga, ako jud. 50 na guna imong gipakaon. Ako jud isa ka kuan, eskwelahan. Tibok population na pay pakapin nga bag o kuan, notebook. O maghinambugay ta. Diba po ni resulta? Kung pinaagi pa sa imong capacity ang kaluwasan. Kung unsa ingon ni Pablo, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Efeso 2:8 niya. Efeso 2:8. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat. Sayon, dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So ang kaluwasan di ay dili mahimong bunga sa tong paningkamot. Kini buhat sa Dios. Unya gihimo niyang gift, gihimo niyang regalo para nimo o para nako. Unsa ni Pablo? Naluwas ka mo. Naluwas. Past tense. Humana. Wala maingon si Pablo nga, luwasonon mo. Wala Ingon ni Pablo, naluwas ka mo. Sa ato humana ang buhat sa kaluwasan.
Mao bitaw na nga walay purgatorio kay human naman ang buhat sa kaluwasan. Hebreo 10:10, no? Nahinuan tang tanan sa makausa lang nga sacrifice ni Jesus. Oh, muna ingon si Pablo, naluwas ka mo, human na ang kaluwasan. Dili na nimo na paningkamutan pa. Kay regalo man, imo na siya nga dawaton nga mapasalamaton. No? Unsa ingon sa pinaka-famous nga verse sa tibuok kalibutan, John 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motukan niya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Unsa giingon? Ang tanang mutuo. Ang tanang mutuo. No? Ang problema unsang klase nga pagtuo na animo? Una, ang object ba sa imong pagtuo o ang gipahinungdan sa imong pagtuo mao ba gyud ang tinuod nga anak sa Dios? Mao ba gyud ang anak sa Dios nga si Jesus nga giingon sa Bible? Ibasig dili ba? Kay ang kaluwasan sa Jesus nga giingon sa Bible kompleto man, makausa lang gibuhat pero epektibo sa tanang panahon. Dili na dugangan. Oh. Epektibo man to. Kung ang Jesus nga mo nailhan, dili kumpleto ang pagluwas para nimo. Dili na tinud nga Jesus, fake na nga Jesus. Kaysa makausa lang nga paghalad ni Jesus sa kagalingon, matud pa nahinluan tang tanan. Mao to'y butangan nimo sa pagtuo. Katong maong Jesus nga nidupa sa cross, tinuod to nga nagluwas nimo. Kung basahon nimo ang Bible ba, kung imuha lang yung kanabitang ma-internalize, masabtan nimo nga human na ang buhat sa kaluwasan. Matud pa sa saad sa Dios sa iyang katawhan, luwason ko kamo inaagi sa mga nagdupa nga kamot. Mao to siya ginaihon kani adto pa. Pero gituman sa Dios sa pag-abot mismo sa iyang pinanggang anak na atong nailhan nga si Jesus. So, unsang paagi ka naluwas? Giduphan ka sa Dios, giduphan ka ni Jesus. Mao to siya butangan nimo sa pagtuo. Ay sigtuo ang daghang ritual. Ay sigtuo ang may kang tao, kadi ka may tao. Kaya kung mayong tao ka, wa kay labot sa kaluwasan. Nagiduphan ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo. Kaya ang ginahin ni Jesus kalibutan, ang tao nga naa sa fallen nature nga naglunang sa sala. Mabitaw na ang opening salvo dito sa cross. Amahan, pasaynua sila. Kaya wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Nag-release na si Jesus o kapasayloan sa imong sala. Dito palang daan sa Kalbaryo. Kung sa imong buhaton, i-acknowledge lang nga tinuod ka nga makasala. Ayaw patutuo nga good ka. Dili ka good. Kaya kung good pa ka, wala kay labot atong pag-ingon ni Jesus na Father, forgive them. Kaya ang pwede mo claim ato, katulang dili good. Katulang mga tao nga niingon sa ilang galingon nga dili ko tarong. Makasasala ko. Kaya kitang tanan matod pa, makasasala man. Roma 3:23, ang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Diyos. Roma 6:23, ang silot sa sala mo ang kamatayon. Apan ang gasa sa Diyos, ang gasa sa kinabuhi, na akang Ginoong Jesucristo. Mo na giingon nga grasya. Grasya. Pabor para sa makasasala. Unsay gibayad sa imong sala? Imo habang buhat? Dili ay. Imo habang pagkamahing tao? Dili ay. Imo habang pagsigig simba mo Domingo? Dili ay. Ang bayad sa imong sala mao ni ang sulat mismo ni Pedro chapter 1 verse 18 to 19. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo. Oh, ha? Katawa? Pagluwas aron pagluwas. No? Ang bayad sa human na di ay bayari. Nasayod kamo nga ang bayad, ang gibayad aron maluwas
Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Verse 19. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karniro walay buling o mansa. Ano daw? Giluwas kamo. Giluwas, dili luwas sunod. Humana. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo. Oy. Kinsang dugo nagluwas nimo? Dugo ni Kristo. Unsang klase nga dugo? Bililhon nga dugo. Walay buling, walay mansa. Giluwas. Humana. Gibayaran na ka. Ang illustration na ba? Kana bang nakiutang nga dako kaayo? Unya, siripuno na ka. No? Gikasuhan na ka. Kaya di ka kabayad sa imong utang. Pero here comes somebody na wala dagang question. Naingon nga, Brad, sis, ako nang gibayaran nimong utang. Quits na. Mao na yung grasya. Ang nibayad sa imong utang nga di mo kayang bayaran, lain nga tao. Mao to gibuhat ni Jesus. Ang utang nimo sa imong sala nga di mo kayang bayaran bisan pa mag-unsa ka, iyang gibayaran, giduphan sa cross. Unsa ang gibayad? Ang iya mismong bililhon nga dugo. Humana. Sulat ni Pablo, naluwas kamo. Sulat ni Pedro, naluwas kamo. Humana. Mabit ang giingon nga, tuuhan na lang nimo nga giluwas ka, dawata nga giluwas na ka. So atong isumada, ang kaluwasan nakadepende lang yun exclusively, absolutely sa Diyos. Ikaduhang punto, wala kay sarang mabuhat para ka maluwas. Wala. Ikatulong punto, ang kaluwasan humana. Humana. Masig mata kang morning diha. Humana ang kaluwasan. Now, kung humana ang kaluwasan, anong ginasigi pa man yun ang pagwali karon? Kung humana man kaha. Gisigi ang pagwali sama niini para maabot nimo ang mensahe. Imagine kung nang binilanggo diya sa prisuhan nga napardo na di ay, naparol na di ay. Kung wala gyud mensahe na abot niya, di siya makabalo nga humana di iyang kuan, sentensya. Mo ni purpose na nang gisigihan og wali para maabdan sa mensahe. Bidaw ikaw naabdan na ka sa mensahe, piniriso ka, nanay mensahe nga pwede na ka mo gawas. Idyo ka mo gawas. Okay, naabdan ka sa mensahe, tuohi. Gawas na. Kay dili na ka binilanggo. Gihimo na kang gawas no ni Kristo sa imong pagkamakasasala. No, tungod sa grasya, kung masabtan nimo ang grasya, mubiya ka sa imong pagkamakasasala. Maulaw na ka, uy, gibayaran na gud ka. Kung gibayaran na ka, undang na sa pagpakasala. Maulaw ka sa nagluwas nimo. Maulaw ka sa nagbayad nimo pinagi mismo sa iyang bililhon nga dugo. Ang gikasulat sa Bible, mao ang maayong balita. Nganong maayong balita man? Kaya supposedly lagi unta, impierno honon ka. Pero here comes Jesus, the promised Savior. Nidupan nimo dito sa cross para nga ikaw dili na maadto pa sa ginaingon nga linaw nga kalayo. Mo na good news. Ayaw na sig ritual diha. Imusamot ng badyos imo ginabuhi. Ang good news mao
nga grasya ang kaluwasan, giimpasay sa Bible nga kini usa ka libre nga gasa. Unsa man ni mga mensahe karon nga ingon niini? Kung sabto nato ang ginasulat sa kasulatan, ang nakasulat sa Bible, pulong sa Dios. Kung sina sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios mao ang tawag niya sa iyang katawhan. Ang sa ingon ni John sa chapter 10 verses 27 to 28. Ang akong mga karniro mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili nagayod sila mga matay og walay makaagaw kanila gikan kanako. Wow! Kanindot sa assurance. Gipamulong ni mismo ni Jesus. No? Matod pa niya, ang iyang mga karnero mamati sa iyang tingog. Siya nakaila sa iyang mga karnero ug ang mga karnero ni Jesus nakaila niya, nakaila sa iyang tingog. Ang pulong sa Dios mao mismo ang tingog sa Dios. Kung karon ang kining mensahe idulot sa imong kasing-kasing din tinawag ka sa Dios. Kay human nakabayri sa Dios. Manong gitawag ka sa Dios? Kay apil ka sa iyang mga chosen, sa iyang mga pinili. Dapat modulot na nimo kung iya ka sa Dios. Dapat mamati ka sa pulong sa Dios kung iya ka sa Dios. Assurance. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili na gayod sila mga matay og walay makaagaw kanila gikan kanako. Sa gingon, walay makaagaw kanila gikan nako. Mabuitaw si Pablo nagsulat sa Roma, wala na'y makapahimulag pa nato sa gugma sa Dios. Ano man, ang kaluwasan ng gibuhat ni Kristo, kumplito. Apil dito ang security. Apil dito ang seguridad. Mabuto ingon siya, mubalik ako aron kuhaon kamo. Aron akong asa gani ako, tua usab kamo. Mo ni sure. Kanang purgatorio di na sure. Kanang pamisa sa patay di na sure. Kanang pagnubina sa patay dili sure. Sakramento dili sure. Ang sure mao nga once upon a time, at least more than 2,000 years ago, dunay Kristo, dunay Jesus nga nidupa para nimo. Mao to'y sure. Naghatag nimo og assurance nga unsa daw? Walay makaagaw nimo gikan kaniya kung apil ka sa mga nituo nga giluwas ka, nga gibayaran ka sa iyang hamili nga dugo. Now, maka-remember ko sa akong trabaho pagka-engineer na ay matubig sa bukid. Karon kay naulahiman ko, ang barangay captain, nag-una na, gipangguyod ang hose. Giingnan lang ko sa mga tao ako naabtan nga, engineer, tuwa na sila. Daghan tong kabayo ba? Kibukid man, gikabayo nila ang hose. Matod pa, daghan daw kabayo ang naguyod sa mga hose. Ako kay first time na kong muadto sa source sa tubig, nakuhaan sa katong kuan jud. Sa paslakan sa hose. Baklayo nun man, baklay ko, subay ko sa tunob sa kabayo. Pag abot sa unahan, nagsanga man, nagway ba? Nagway. Karon, akong itiman-an tong istorya nga daghang kabayo. Ang sa tuo, gamay naman ang tunob sa kabayo. Kining sa wala, kanang tunob sa kabayo. Tungod lagi kay kung kuan nga daghang tunob sa kabayo, daghang nagkabayo tong nga daghan sila, dinisubay ko atong daghang tunob sa kabayo. Dagko na kay ko na singot, kapugan akong t-shirt ba, baklay. Pag abot sa babaw, no? Matinita. Na ako'y nasugatan. Ingon siya nga, asa day ka ner? Ingko muapas ko nila ni kapitan nga nagdalag hose. Siya nga, ay, sa tubod ka mo adto? Ingko,
Siya, ay, kita ka ng pikas buntod, ner. Naa sila diha. Kung na, wala agianan gikan diri paingon diha. Ingon siya nga, wala, ner. Kung saan man eh. Ingon siya, balik sa ubos, ner. Kato nagway bitaw dito. Di ko katuo. Uy, kalayo na. Pero wala ko'y choice. Kay di man ko moabot sa kong padulungan. Kung siyang gibuhat, bahala, gikapoy na ko. Lami na kailigid. Ibalik ko sa ubos. Unya, misubay ko sa saktong dalan para nga makaabot ko sa kong padulungan. Daghan nato ba? Nangasaag. Dili mao. Nisunod ta sa kung unsa ang popular. Mauna ni namathan ako. Ako mga katigulangan diri na. Dili lang ko pakamatay. Oy! Bitaw. Dili ka magmahay. Oh. Ang kamatuoran is not a matter of popularity. The truth is what God says it is. Ang kamatuoran nagdepende sa kung giunsa o unsa ang ginaingon sa pulong sa Dios. Ayaw isugal imong kinabuhi sa dili mao nga pagtuo. Kung naka-recognize nga nasaag ka, pangita sa saktong dalan. O wala na mo labaw pa sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Maayong gabi o maayong adlaw asa man ka karon hangtod sa sunod nga higayon. Daghang kayong salamat.